Hurot ang balot. Tulo na yun habilin. Hurot na akong upat. 중간으로 중간으로 좀 싸웠다. Balot, balot, balot. Kakaon na jukog balot, guys. Hi, guys. Nangaon ta og balot. Kakaon na jukog balot, guys. After 2 years. First time ko kaon diri sa Korea. Di rin hauhot doon, marag tulo ra siguro yung kaya ni pito man ni kabuok. Na, guys. Yummy. Walang ko'y silis. Lamit tog ng naihalang-halang. Init pa dyan ni, guys. May sabaw. Magsabaw ani na hubas man. May sabaw, guys. Guys. Yummy. Lamig pa siya kay di pa kayo dako og kuan. Kaon na jukog balot, guys. My favorite dyan eh. Sudupan ko suka. Dami. Tsaka may piso, guys. Sila gabi man ko na dapat kanon kaya di makita mapidong na lang kayo nagkaon. Kami datos halang-halang pa niya. Pilipinas ani makahurot og 5. Dami kayo, guys. Kaduha. Yummy.
Mukaon makaskudyano ani wala na paswayag pakaon. Siguro to. Mm. Bisan siguro kada adlaw kumakaon ng balot. Mm. Lami kayo guys. Short kong duha. Ikatulo. Lami man. Abi na og duha ra yung makaon. Tulo na may nahurot. Lami siya kay wapay balhibo. First time din ang kaunan ng balot. Nangilog-kilog jud ko. Pero pag kuanan ako kay lami man di ay. Nakaon na balhibo. Kuko man siguro to. Anong lami ka po ni balot, no? Mga itlog naman ta ni. Mga din ang mga pagmangkon nga. Buang nga o niya ni. Jeremiah ni makahurot og 5. Lami. Mahurot man galing na ho. Murag ibili na na hong tulo. Patay hong kaunon ron. Lami guys. Ikaupat. Lami na sabaw. Takam nak takam.
Nakaon ako bagal. Kami kayo guys. First time ko nakakaugbalot sa Korea. Nakaon ako balot muli. Sagsara may balot dire. Salamat sa balot day. Mo kami apilag order. Nakaon ng upat. Dito lo nakabilin.